Nagpahigayon og Unity Walk ug gibasa ang nakalatid nga kasabutan doyog sa pagpanumpa sa mga pulis, sundalo, representante sa COMELEC, DepEd ug ubang ahensya sa gobyerno. Dayon gisunod ang pagpirma sa Solidarity Pact nga ang unod himuong malinawon ang umaabot nga 2025 midterm elections. Gihimo ang aktibidad sa kampo sa mga pulis nga giduyugan sa laing-laing sektor sa syudad nga naghandom sab og kalinaw sa piniliay karong Mayo 2025. Ang ipatigayon manggod nga pact signing is kumbaga nag-commit lang ang ato ang mga government agencies sama sa ato ang DepEd, ang COMELEC, ang AFP, ang PNP. Nag-commit lang sila nga karong maabotay nga piniliay motabang sila no sa ato ang COMELEC aron na mamahimong hapsay ang pagpatigayon sa ato ang piniliay karong maabot nga Mayo 12. Adunay gi-invite no nga isip mo witness sa gihimo nga pact signing, solidarity pact signing ato ang mga advocacy support groups na nagikan sa nagkalain-lain nga estasyon dinhi sa ato ang probinsya. Nakaplastar na ang deployment plan sa mga pulis sa Cotabato Province sa nagkadaiyang polling precincts. Mas nahagit ang mga pulis sa Cotabato Province kay gitugyan na kanila ang Operation Control sa SGA BARM. Buot pasabot, siguruhon sa mga pulis nga walay mahitabong kagubot ug luwas ang mga botante sa lugar. Ang Special Geographic Area sa BARM gilangkuban sa 73 ka mga barangay nga nahimutang sa Cotabato Province. Despite the fact nga aduna pay kulang no kung ato ang una-una og kulang pagyud og mga 300 ka personnel para ma-deploy aron na maisa-isa gid nga mabutangan og police ang ato ang mga polling precinct. Ato ka nang i-request pa dito sa Police Regional Office 12 aduna may mga naka-reserve dito pod nga mga personnel nga andam pod og sa pagkakaron pod na ato pong nahibal-an nga ang operational control sa kining ato ang SGA BARM is gihatag na pod sa ato ang kapulisan. So sa pagkakaroon ma'am, aduna na yung mga adjustments nga gihimo ang ato ang Cotabato Police Provincial Office in coordination sa Police Regional Office 12 o sa ato ang kasundaluhan nga naadiri sa ato ang probinsya. Ug aduna man gihapon kita coordination sa Police Regional Office BARM aran pod sa deployment pod sa ilahang mga personnel para dinhi sa SGA BARM. Gipanaad sa kapulisan nga luwas nga makabotar ang katawhan. Mipasalig usab ang DepEd nga aduna sila'y igo nga mga magtutudlo nga andam mo serbisyo sa piniliay. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.